Niining Pasko, diin gihulga kita sa COVID. Magsaulog kita sa ubos sa malisod nga kahimtang. Sa wala pa ang COVID-19, sayon ra kanato ang paglawig sa layo nga mga dapit. Aron makikita ug makigsandurot sa atong mga higala ug mga minahal sa kinabuhi. Aron magsaulog sa Pasko uban kanila. Pero karong tuiga, wala lang ta gidiscourage sa paghimo og mga parties ug panagtapok apan gihangyo pud ta nga magpabilin sa atong panimalay. Kung mugawas pa ta sa balay, magsulob ta og mga mask ug taguan ang atong mga pahiyom samtang nakigdistansya ta sa usag-usa. Minilyon sa atong mga kaigsuonan ang natakdan sa tibuok kalibutan ug dili mo menos sa 1.5 million ang namatay sa COVID-19. Lahi ra gyud ang Pasko karong tuiga sa atong naandan. Apan kung magbalik lang taw sa nahitabo ni adtong 2,000 ka tuig ang nilabay, sama niini ang sitwasyon sa tibuok kalibutan. Gitabunan ang kalibutan sa kangit-ngit ug kahilom. Walay Pasko ug walay kasaulugan sa pagkatao sa atong manunubos. Ni adtong panahona, wala pay mensahe sa gugma ug paglaom. Ang tinuod, ang umaabot nga Pasko maoy pinakatiunay ug pinakamatinud-anon nga Pasko nga atong saulugon sa dugay nga panahon. Gipahinumduman ta sa pagsaulog niini uban sa atong mga pamilya lamang. Ug tungod ni ana, angayan gyud ta nga magmaya. Tungod kay pipila lang ta sa atong banay nga magsaulog sa Pasko, daghan ta og higayon aron magkaistoryahay og taas ang atong panahon nga ikauban sila. Tungod kay walay mga parties, dili ta kinahanglan nga magdali-dali og pamalit og regalo aron ipanghatag niini shopping season. Ang Paskohanong awit kinasingkasing natong awiton ug ang sigulanon sa Pasko mamahimong mas makahuluganon. Ang atong kahimtang nagdala kanato sa tinud-anay nga mensahe niining Pasko nga ang Ginoong Hesus natawo dinhi sa kalibutan aron sa pagluwas kanato ug nabilin sa mensahe sa gugma, paglaom ug kalinaw sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Mga kaigsuonang bul-anon, dili ta angay mawad-an og paglaom. Simple man ang atong pagsaulog sa Pasko apan dili subo ug mingaw nga Pasko. Makakita kita og pamaagi nga makasundurot diha sa pagpaambit sa mensahe sa gugma, pagpasaylo, paglaom ug maayong kabubuton nga maghatag kadasig niining mabugnaw nga kagabihon. Niining hilom ug yano nga pagsaulog sa Pasko, ang tinud nga mensahe ug mga panalangin motuhop diha sa atong tagsa-tagsa sa kasing-kasing ug kinabuhi. Balaan ug malipayong Pasko kanatong tanan. Hinaut nga ang Dios magapanalipod kanimo ug sa tibuok nimong banay. Panalanginan unta niya ang atong lalawigan sa buhol kanunay.